Wasa bang hinaway, nakasugat ang good ko ug yarburan ko ug kalo. Nya ingani gyunaw nga. Karon ko sa wayi, balag di ko makadaog, di lang ko magpadaog-daog. Hukas-hukas mo kuno ka sa tuburan. Let's go, motherfucker! Siguraduha nga makauli ka San Fernando. Lahi ko mangulata, murag pinakumbog, murag si Fernando po. Linya ni Fernando. Kung kayo na din ang kaibigan.